ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko ano dili ako masugama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Gikan sa Bitok-Bitok Drama Productions. Ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay bilar gihapon. Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan dito ka sa mental mutugpa. Ani ana ang Gugmang Giaha. Gugmang Drama Edition. Drama Edition. Oo, dinala ko ni makaya ang sitwasyon. Baho kag ilok. Unsa? Maura na nga rason. Gusto ka makipagbulag tungod kay giignan tagag bahog ba? Maura na? Nabikil dayong ka? Ayaw mo pagbuot. Ayaw ko ninyo buot kay hako ning kinabuhi. Magbuot day mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa babae, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok-Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok-Bitok. Og ani ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple. Way lain. Bernie Bitok-Bitok. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asigo ka na, epektibo masaligan, huwag kang nambalatian. Sa asigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-asigo ka na, epektibong masaligan. Mag-asigo ka na. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule. Ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminawon. Ako si Sulantilio, nagtuyo sa Kota, Osami City. Na ako'y balatian sa lawas, sama sa high blood. Taas kaya ko ang sugar, kung naapag kidney. Sa una, sa wapa ko mag-inom, wasigo ang akong BP, mabot og 200. Ang akong sugar, mabot og tag 600 to 560. Ya karon kaluwis Ginoo, nga niinom na ko gasigo, niubos gid ang akong sugar, mabot na lag 170. Ang ako pong BP, mabot na lag tag 150, 130. Dako kay tabang na kong asigo. Karon wa na gid ko mag-maintenance akong lawas, ug dili asigo na lang gid akong gi-maintain. Kaya affordable na sa bulsa. Kamong mga sama nako nga balatian sa lawas, sulayin ninyo pag inom ang asigo kay makatabang din na to. Testimonya sa kayuhan. Atong paminawon. Isa ka ito yung ngalan na to, ma'am? Si Wilma. Wilma Alia. Taga Tabok, Sor, Purok Size. Akong gibate
sakit akong tuhod o dili ko katulog. Sukad sa pag-inom nako sa tambal nga Asigo capsule, naulian ang akong sakit o maayo na akong katulog. Isa ka buwan na kape na kong paggamit, diha na ko nakatagamtam ang akong gibati nga naulian. Kada adlaw usa ka capsule. Manghinaot ko sa mga tao nga nakadungog karon, mogamit sila aning tambala nga Asigo capsule para pod nga maulian sila sa ilang gipangbati. Og daghang kaayong salamat sa Asigo capsule. Napamatudaan nga masaligan og epektibo gayon ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Papalit sa inyong mga suking butika. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Pwede cute ka lang Miramax, Miramax, Miramax. ang walang asawa. Balik ang kagana, di basta't maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga bana, malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon nga kami manguhit. Unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Alisa, give me the bass line, another reggae flavor. Andrew, ipahiram muna. Reggae rin this, so we got your tropa vibes in the house, yo. Paso! Yo! Ako'y nasa Malate, alas 7 ng gabi. Itong magandang babae na nakaibighan sa aking mga mata. Hanggang ko lang alam ay manluloko lang pala. Pumanat siya sa akin, bilan mo ko niyan, bilan mo ko nun. Nagtuturo na siya, hindi pa kami ono pang di mahalaga. Siya ay nagpayabang, nagpiminis siya, tuwa daw siya sa alabang. Ako ay humagbay, maibit na maibit. Nalalaway sa pada niyang hapit na hapit. Nang ako'y makalinga, di ko siya matagpuan. Bukos ang aking money, di ko pa nahalikan. When the night has come, o madalas lumalabas banyo queen. Hey, good morning! Good morning! Good afternoon! Alaway, Good evening! Kung unsa man mo oras na minaw karon, siyang inilagay. aniya na ang inyong giulatan. Wala nang Ang programa nga puros pakatawa, walay politika. motel antuin kaya't Ang ang pampag-good vibes. split na ako. Panapok Aniya na ang inyong programa. Gugmang Giyahang Live Comedy Drama. nakita ko siya. Comedy drama. Now in the night
ang nag-iisang comedy drama. Uy, Siyempre, kauban si Brother Bernie Bitok Bitok. banyo. Musta mo diya? Get to the verses. Mga pisa tabi. Kami ay nagtawanan. What? Oye, come on, lagala. Ilagay ang mga kamay. Ilagay? Iwagay way, yoyaman. Sarapan. Iwagay mga kamay. Pinuksan ng bisiti. Doon sa Sa tibo! biyay naigang. Kalibutan, tibong Pilipinas, buong Mindanao. Ako'y nanginginig. Labi na sa mga naminaw dire sa Cagayan de Oro, Misamis Oriental sa Strong Radio 90.3. Sa'kin Mayong pagpaminaw sa akong mga constituents. Maginit umihaya. Sa Dagbayan sa Cagayan de Oro, apil na pod sa Distrito Onos, Bukidnon. Nga maabtan sa signal sa Strong Radio Cagayan de Oro. Daghang salamat sa inyong mga mensahe. Brother Bernie, malingaw mi sa imuha. Lingaw kay mong programa. Magsige lamig katawa. Makalimot sa problema. Ay pilit hinahabol. Pero na'y pagtulunan. Ano man na siya? Di man pwede nga sige lang tagkatawa at pagtulunan na gihapon ha. Sige lang mo katawa diya, sige lang mo atangan ng labi na ipaalay na inyong mga gater diya ha. Basig dugen na nahiwi inyong mga gater. Ang gusto niya yung Daghang salamat sa mga naminaw sa Strong Radio 90.3 Dris Cagayan de Oro. O siyempre sa mga naminaw nato karon sa Nasipit, Agusan del Norte. Kumusta mo na naminaw mo sa Radyo Serbisyo 94.3? pinatay ang ilaw. Kumusta mga kuan? Mga taga Butuan, sa mga atong mga katribo, Radyo Katribo Philippines 106.9 Butuan City. Kumusta mong tanan? Hello day ko diya kay Boss Timugan, Boss Ronald Timugan. Bosseng, idol! Kombate! Diya pod sa may Hinatuan, Surigao del Sur. Diya sa may akong yutang natauhan sa mga Goy, Bislig City. Sa 97.1 Enchanted FM. Surigao del Sur, musta mong tanan diya? Salamat sa pagpaminaw ninyo diya, ha? O siyempre, diri sa Misamis Occidental, naglagobo, naglagapak, nagpaka-paka. Ako'y makalinga. Sa Partner Radio 94.9 Oroqueta City, 97.1 Mix FM Plaridel, 92.5 Mix FM Aluran. Nayang ilaw. Ay, kumusta mo diya sa tanan mga taga Misamis Occidental? Sana makalaag ko diya, pohon. Og siyempre diri sa may Kidapawan City, Cotabato. 100.7 Tambuli Infinite Radio Kidapawan City. Og sa 100.7 Metro FM Tibal og Santo Tomas, Davao del Norte. Og sa tanan po diya sa may Davao de Oro, diya sa may Tagum City. Hello sa inyong tanan diya, ha? Kumbati ta. Aniya na, sugdan na nato itong galingaway. Ito na po ang ating letter for today. Gusto ko na lamang ang imong mga giaha. Upaya kinindughan ko ano lili akong masgama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan.
Brother Bernie. Bitok Bito. Oy, before nato sugdan ang atong pagkatawa mga igalan, ang atong gugmang giatod ka nato sa Ashigo Plus Herbal Katsulog Herbal Coffee. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-ashigo ka na, epektibong masaligan, huwag kang nambalatian. Sa ashigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-ashigo ka na, epektibong masaligan. Mag-ashigo ka na. Ang Ashigo Herbal Capsule ug Herbal Coffee, ang pinaka-main ingredient nato ani kaning ashitaba. Nakadungog na ba mo aning ashitaba? O mas gitawag kinig Angelica Kiski. Grabe ko yung pangalan, no? Moni ang pinakasikat nga herbal nga nagsugod yung taon sa Japan. Nga karon diri sa Pilipinas daghan na po'y nagtanom ani may gala. Medicinal plant ni siya nga native yun sa Japan. Kung matingala mo, ngano kayo ang mga Hapon, taas kay mga kinabuhi. Ang ilagong average bitaw sa Hapon, nasa 85 to 90 years old. Moabot ang ilang mga edad. Matingala ka sa mga Hapon, baskog kayo. Nga naman, una, ang mga Hapon, di pareha nato dire nga bisag mo adto lag tindahan, magmotor yun. Ang mga Hapon, hilig kay magbaklay. Hilig mag-exercise. Hilig mag-bike. Mo na number 1, exercise yun. Number 2, ang mga Hapon, hilig kay mga herbal plants. Usa niini kaning atong sagol sa Ashigo kaning ashitaba. Ang ashitaba manggod dahon, lawas ug ugat. Kay mo nilang tambal. Ang dahon, pwede nila ibutang lang, ihumo lang nila sa kanang ininit tubig, himo nilang tsaa. Hilig man sila magtsaa. Takuyaw maning Hapon, before mo kaon, magtsaa. After mo kaon, magtsaa. Or usahay, kaning ashitaba, ginasagol nila silang mga gulay. Bura ba sa ato diri ba kanang mga kamuti tops, mga ngana bitaw, mga 5 fingers. Morning style nila diri. Og kaning ashitaba dugay na gyud taon nila ning ginagamit. Actually sa English ani gitawag nila ning tomorrow's leaf. Kay grabe magyud kay ning ashitaba. Ngano man adunay bioactive compounds, adunay mga vitamins, vitamin C, vitamin E and B. Adunay minerals, dietary fiber o chlorophyll. Aduna po gini chalcones. Usa ni ka unique nga compound nga kanigyo dakong taba nga makaayos balatian. Kaning ashitaba, ha? Ang ashitaba adunay anti-inflammatory effects. Gakabulol naman ko. Antioxidant pod, immune system support, o digestive health improvement, pati blood sugar regulation. Gwapo kayo ni siya. Nganong mga Hapon, bisag 80 na, 90 na, burag bata man gyapon tanaw, di para nato diri 70 pa lang, agoy, gakulduroy ng panet. Why tinod anay, Berne? Tinod biya po na. Kay kaning ashitaba bitaw, adunay anti-aging properties na makapromote sa healthy skin. Ang gibuhat nato sa ashitaba para sa atong Ashigo.
ang mga dahon ni ini atong gipauga mo'y atong gihimong powder. Ang asitaba mga igala, superfood pagkakulba kayo. Muna ang sagol sa atong Asigo Plus. Bosa dagan na kayo'y nagtesting ni ini. O ang nakalami pagyud ani karon gidungagan pagyud nato og malunggay, turmeric, grapeseed, mangosteen, barley grass, insulin leaves, pati guyabano extract. Mo nang gitawag siyang Asigo Plus. Testingin ninyo may gala, labi na kamo kunay mga high blood, taas og kolesterol, kana. Di mo makatulog og tarong, kana. Maglisod mo og kalibang, kana. I-try ninyo ning Asigo Plus Herbal Capsule ug Asigo Plus Herbal Coffee. Available ni siya sa inyong mga suking mga tindahan ug available ni siya sa radio station na inyong gipaminawan karon. Kung asa mo kapaminaw, available ni siya atong Asigo Plus Herbal Capsule o Herbal Coffee. Kung gusto ninyo nga mag-order online, pwede rapod. Pwede mo maadto sa Facebook page nako nga Bitok University. Mag-PM lang mo. Or pwede po sa Shopee. Sa Shopee, i-search lang ninyong Asigo. Asigo. Asigo! Epektibo, garantisado. Mag-Asigo Plus Herbal Capsule o Asigo Plus Herbal Coffee. Mayong adlaw ganimo, Brother Bernie, bitok-bitok. Itago na lang ko sa pangalang si Rodel. Common yun yung pangalan nga Rodel ba? Itago na lang ko sa pangalang si Rodel. Ni sukad high school, college ko, wag yung go, uyab. Perminte lang yung ko busted. Siguro, dawaton na akong kamatuoran nga di magitaon tayo tsuraan. Kalooy ba ni? Kalooy ba ni? Masuyag yung ko anang uban sa unay. Wag yung ko naka-experience anang uyab-uyab. Sa bagay, katong high school ko, college ko, medyo tambok-tambok sa ko ato. Karon medyo niniwang-niwang na. Tapos magsige man sa kog dagan-dagan lately, medyo niniwang-niwang na ko. Tapos arang-arang na pod kay medyo maka-afford. Wa pod ingon nga nadato gyud pero naka-afford na kay nanay sweldo. Layo ra gyud ang akong dagway sa una og karon. Pero ang porma sa akong ilong mao ra gyapon. So may problema ninyo sa ilong, ha? So may problema. So may bikla ninyo anang ilong gyud, ha? Samok ba kayo ninyo? Sige lang dyan po kong ampo nga, Lord. Asa naman itong imong ihatag ka na ko nga babae. Nako'y mga office mate, napo'y mga babaeng gwapa, pero mga maldita man po doy. Anto do sa kaadlaw, nagkita mi sa akong batchmate sa high school. Itago na to sa pangalang si Joanne. Dagay nakakrush ani niya sa high school pa mi. Og wa ko magdahom nga iya kong tagdon. Bahalag always ta mag-away. Bisag mag-argue ta kanunay. Mubig ang imong eyes,
ug mag-jealous ka usay. Bisag mulingi ra ug sexy girl nga mulabay. Apan ayaw baya kalimti, baby. My heart belongs to you. Ug karon mo promise ko, higugma unti ka, hangtod magulang ta. We will try. Si Joan maginyo. Ako magining batchmate ba Ay, grabe. Wagi ka usaban ni Samot sa kagwapa Maulaw sa tagtagal ba siya dili ko ang kunon. Joan, you know. Kupay. Alala, dili sa padang. Di man siya di lang kumutagan kay basiw niya basig wala siya kailan ako maulawan niya ko ba nga naman iyoy nga gastorya man ko kakuraisa kailangan mo din ni buhaton kay drama ba yan ani maganing drama kailangan ka mo istorya siya mo ko galingon kay kundi ko mo istorya nawa sila madunggan ay padon na si Joan sumangil lang ko Rodel? Hoy, Rodel! Joan, di ba, Joan? Samo kay ka, Rodel. Ikaw lagi na daang ko pa. Ay, ikaw giday. Samo kay ka. Grabe bay, walo ka kakailas ako, kaila, oy. Layo pa lang ka. Kaila mo kunin mo, ikaw pa. Nga, crush ng bayan sa atong bat sa una. Pagilom, oy. Ganina rin yung sigtalaw ni mo ba, padigyo ka mulingi na ako. Is nabiro naman kay ka, oy. Salig ni gwapo na. Tokan sa dana. Dili, walang ko kay maulaw ko ba, basi unyag di ko ni mo tagdon. Ano kung dili? Batchmate mangguta, classmate mangguta sa una sa first year o second year. Di ba ikaw matong nakaigit sa klase? Ay, tinulan na yun. Joke lang, oy. Kumusta naman ka, Rodel? Kabalo ka, nakaila ko sa imuha kay nag-friends man ta sa Facebook. Pero actually, andun no, oy, wamangyapon ni mag-i-accept akong friendship. Ha? Taka na magagula na mag-i-accept? Ikaw dili i-accept? Asa ko ka to? Samo kay ka. Tanawa ragod. Oo, tanawa o akong friend request o dogay na kay na. Is nabiro nagyo kay Karudel ba? Nabantayan man ako kay niniwang naman kasi nakagdagandagan. Ako pod karon hili mangyapon kong sigdagandagan. Amo ba? Gadagan po. Di kakadapit gadagan. Bisan asa, labi nagnay maningil, modagan judahin ko. Alaim sa nangadagan ni mo eh. Dili akong pasabot ba? Maghiling mas ako dagandagan karon kay kabalo na ka sa atong edad, kailangan na sa ta magpaniwang. You're looking good ay. Sa una Rodel, grabe, dako gid kay kaglawas ba? Murag ulo diretso abaga, wala kay liog. Pero karon in fairness, ayang kasi mong lawas og nigawas imong pagkagwapo do. Ayaw ko katika ng gwapo. Mutuo galing ko nimo na. Bantay ka lang yun. Tinuod, manggoy. Sige na, gi-accept na ako imong friendship. Friend request nimo. Salamat, ha. Asa man ka perminti gadagan? Pwede ba ta kaasabayan sunod? Uy, kasi magsilos niya imong bana, ha? Wala na ko'y bana. Kasi wala na ko'y bana. Akong pasabot, wala na. Bulag na mi, oy. Ha? Lagi. Di ba imo na ba nang katumantong batchmate niya po na to? Lagi. Pero wala na. Nagbulag na mi. Actually, dito man may sa gawa sa States nagkuan. Nagminyo. Tapos marag wala man. So, mananiuli ko diri sa Pilipinas.
So mo to, nag-divorce ra po dayon mi. Mo ba? Oo, so mo nang dalaga ko. Gapangitag ulit tao. Kanang gusto lang ko magpabuhi. Ay, bantog lang nga kulba na kay kagdating bay moral sa kag-Amerikana ba? Wala nakoy mga negosyo karon din nga gina-open, gina-try na ko sa Pilipinas. Kay, gusto sana ko nga mag-uban mi sa akong mga ginikanan kay medyo nagsakit na manggod. Ikaw, asa man imong pamilya? Pila naman imong anak karon? Na, wa gyud taon. Nanghoy na lang gini akong kamot. Sige lang gyud tao kon ani kinamot lang gyud ta permente. O sa pasabot nimo ay kung nagulit tao ka. Wala pa ka maminyo. So pag minyo nga, wa manggalin tay uyab manggaling minyo na noon. Kalimutan mo na yan, sige maglibang. Huwag ka magpakahibang, dapat ay tawa lang. Problema sa lalaki dapat dininda. Hayaan mo silang magabo sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat yung nagloloko. Pagkatapos kapag kinabangan, biglang lalayo. Kaya huwag nang uulit pa. Eto na naman tayo. Kailan ka ba matututo? Pag-ibig ay sakit sa ulo. Kaya huwag kang magpapaloko. Bakit ba ang bilis mo na maniwala dyan? Di ka pa ba nadala sa iyong nakaraan? Ilang beses pa ba na kitang papayuhan? Ayaw ko lang naman na ikaw ay masaktan. Hindi kita sa down. Girl, pumili ka kasi. Karamihan kasi na ako makuha madali. Madali lang magpakamot pag may nangate. Kaya ngayon pa lang mag-isip ka te. Hey girl, just listen to me now. I say Grabe, di ko makalakag sa mo eh. Basta sige mo dagan, Joan. Sus, ay. Wala man kay mat sa ako, Rodel, ay. Grabe, biliban ako sa mo eh. So, unsa man, undang naka, isa pa taka round. Dahil ako. Hakak na, kapoy na. Hay. Sige lang, practice ako ni sunod, makasabay ko sa mo. Grabe, biliban ako sa mo eh. Kabalo ka, ngano kaya pa man ka nagpaniwang? In fairness, bese mo ano eh. Gwapo gyud ka ay. Sa una ay, sorry kayo, sa una manggod kay murag di kay ka mapansin ba kay dako man kay ka ay karon niniwang na ka. Wala na, kay medyo boundary na mo akong sugar good. Ay, mao ba? Kabalo ka, ipatisting ako sa imo ang Ashigo Plus Herbal Capsule. Mau ba? Oh, mo na akong gina-maintain karon ang Ashigo Plus. May na lang ni para sa mga kuan sa mga sakit-sakit. Likay sa arthritis ug uban pa makababa po ni siyang sugar. Pero siyempre kailangan no rice na ka. Likay na gyud sa mga tamis. Mau galing. Kabalo ka, Rodel. Ngano wala to kay asawa? O siya nagi pangita nimo sa usa ka babae, basig taas po kay kag standards. Taas og standards. Dili man po. Kuan lang ka ng... Odsa, sige. Odsa imong gipangita sa usa ka babae? Kanang simple lang nga babae. Kanang parehan nimo. Odsa? Parehan nimo ba? Simple, guwapa. Mistisahon, mudagan. Lami og paa, puti. Naialom sa dagway. Pula og mga lips. Taas og mga pilok. Tapos Joan ang pangalan. Hey! Sama ko eh. Hey!
Samo ka, tanawan, ni-react na na itong sound effects. Na-appeal siya natukan. Nagtinarong ba ako pangutanan ni Rodel, samo kay ka? Lagi, ako nagbinuang. Kanang nakay kambal. Nakay kailangan ng pareha sa imo, ha? Walay pareha sa ako, no? Unique ko nga pagkababayi. So, ano nagbulag mo siyang bana? Nga, so, may gipangita na si mo, ha? Ay, ambot sa kong bana, eh. Gihatag man ako ang tanan. Pero ambot ba? Primero, tamis pa kaya mong panagigugma, ay. Pero kadugayan, oy, naaslom naman. Nagsige na mig-away. Sige lang miglalis. Ay, ambot lagi, ay. Mao ba? Dobby, naka-move on na kaniya. Ay, sa tinod anay lang. Wala pa biyak yun. Mo bitaw nagpakabisi na lang ko diri as Pilipinas, ni balik yung ko para malimtan siya. Sakit ba yaw na-unaon? Nga mo ning gidangat sa among relasyon. Pero life must go on. Ay. Sakit ba yaw? Sorry. Nakahilak na noon ka. Samo kay Rodel, gipahilak ko nimo. Wala lang, manggod. Wala, nalan ako ba nga, di manggiday ingon ba nga tungod. Kaya prase mo ha, gwapa man ka. Bright. Pero, di po day gyapon ni nga nga automatic nga successful imong love life. Ay, tama gyud ka. Munang ikaw, Rodel, pamili gyud og saktong babae, tako namang galing kay karelasyon, ayaw gyud pasakiti. Higugma siya. Ayaw pangitag perfect nga relationship kay wala gyud perfect. Ay, pero kung para sa ko, kung ikaw na lang po na kong maasawa, sus. Mas may pang ako ang mag-antos kaysa ikaw. Saan nagsimulang magbago ang lahat? Kailan nung ako'y di na naging sapat? Ba't di mo sinabi nung una pa lang ako ang kailangan? Pero di ang mahal. Saan nagkulang ang aking pagmamahal? Lahat Alida yun sa Rodel. Ay, bawa na kay kog singot, ay. Kadyot lang kayo ha, mag-ilis ako. Mulakaw na ko. Kadyot lang. Kaya ako ba ito ihatag sa imo tong Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Coffee para matistingan nimo. Kadyot lang kay Rodel. Kadyot lang ha, mag-ilis ako. Kadyot lang yan sa ka. Dako silang balay, oy. Pero nga naman ang crickets naman sa sulod silang balay. Rodel? Oh my God. Nara Rodel, oy. Moni siya ang Ashigo Plus Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee. I-try ni, mintinan ni. Para mo arang-arang ang imuhang high blood, pati imong sugar. Rodel, huy! Nagtulala man ka.
Alam di ka matulala nga, nakapanti og brara ka. Ano man, first time ba ka nga nasi mga tubangan nakapanti ra og bra? First time na ko. Kung naandang nag-atubang sa ko, nakabrief lang. Rodel, asa ba mong matagatan ang anong gatuyok-tuyok? Tutuki ko ba? Joan. Ambinan na bing asigo, bing. Sige, mulakaw na ko. As in, mulakaw gyud ka. Mulakaw gyud ka nga, nana ko sa imong utubangan. Mulakaw na gyud ka, di ka gusto mo tilaw sa free taste? Naot sa man ka. Ano di naman ka makistarong? Oh my God. Rodel. Kung ganina sa dalagan, medyo napildi ta kag pila ka rounds, ay kung ignang pati diri luyasag ka. Joan, ginoo ko. Joan, please. First time na ko ni Joan. Uy, kurog-kurog lagi ka. Puro man kag mosaya og gimme. Joan. Let me do the honor, Rodel. Ako na'y abri. Ala! Sa wala si Rodel. Like siya, nakatutok siya sa ako. Nakatutok 24 oras. Awiran, B. Hello, in fairness, dako siya. Joan. Sa mga karadel, mara makagiatake. First time na ko ni Joan. Say first time. Agay, Joan, agay. Joan, please, Joan, ayaw. Joan, boy sabay boy Joan, nganong niluhod man ka, Joan? Atong lodhan. Kay ato ning ampuan. Joan, ayaw, Joan. Gikan rapat ni dagan. Gisingot pa na, Joan. Ay, mas nindot kay parat-parat na. Joan! Hoy, Joan! Ayaw, Joan! Ngunit di kahit na napipilitan, kahit pa sinasadya mo akong masaktan pa
Mubalik ra ang Gugmang Giahak Drama Edition with Bernie Bitok Bitok. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asigo ka na, epektibo masaligan, huwag kang nambalatian, sa asigo kumpleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-asigo ka na, epektibong masaligan, mag-asigo ka na. Testimonya sa kayuhan atong paminawon. Kasi ito yung ngalan na to, ma'am? Si Wilma. Wilma. Alia, taga Tabok, Sor, Purok Size. Akong gibate, sakit akong tuhod o dili ko katulog. Sukad sa pag-inom nako sa tambal nga asigo capsule, naulian ang akong sakit o maayon na akong katulog. Isa ka buwan na kape na akong paggamit, diha na ko nakatagamtam ang akong gibate nga naulian. Kada adlaw, usa ka capsule. Manghinaot ko sa mga tao nga nakadungog karon, mogamit sila aning tambala nga asigo capsule para pod nga maulian sila sa ilang gipangbati. Og daghang kaayong salamat sa asigo capsule. Napamatudan nga masaligan og epektibo gayon ang Asigo Herbal Capsule ug Asigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Asigo Herbal Capsule ug Asigo Plus Herbal Coffee. Pamalit sa inyong mga suking butika. Asigo Herbal Capsule ug Asigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Asigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Asigo Herbal Capsule ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminaw. Ako si Rosaline Inatit, nagpuyo sa Lower Langkangan, Oroquita City. Ang akong anak na ay bukol sa liog. Sa gamay pa siya, nakita na ko nga na ay bukol. Nabalaka ko kay nagkadako siya, nagkadako pod ang bukol. Ang akong bana na ay gipalit nga asigo kay nindot daw. Nadungog niya sa radyo kay may naay asitaba. So mauto kada gabi akong tangtangon sa kapsul dayon akong tunawon ug ipainom sa akong anak. Sulod lang sa isa ka bulan kapi nahilis jud ang maong bukol. Nagpasalamat kay ko sa Ginoo kay nagamay jud ang maong bukol. Akong gihawhag ang atong mga tigpaminaw karon nga mutumar sila sa Asigo Herbal Capsule sa mga naigibati. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Pwerte cute ka lami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga bana, malipay mi nga puutan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon nga kami manguhit. Unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Ani ana ang sumpay sa atong istorya sa Gugmang Giahak Drama Edition. Kauban si Bernie Bitok Bitok. Mag Biramax Capsule ug Biramax Coffee.
Daghang salamat kay Bossing Ritz. Boss, gipadala na nako boss ang 2 ka box nga Biramax. Ni PM ra ba to imong asawa boss nga sigurado daw nga sa iya gyud igamit diri sa lain. Magtiayon mga igala. Laingon sila basi magpalpitate may so gipatistingan sa Biramax ni testing og isa ka box 150 ra man ni. Pag testing niya di okay kayo. Pati ang asawa niingon po nako nga grabe oy. Insa nga grabe po oy. Gabi hantod buntag man sa gyud oy. Lingaw kay bana na pura-puraan. Karon nag-text ako, Boss Reds. Nag-PM sa ako yung magbiramax sa mag-order na po daw siya. Ni PM po ang asawa, ignabi na siya nga sa ako ra gini nagamito ng dili sa lain. Bantay yung ka, boss. Ay kabala ka, ma'am. Wa mi lain group chat. Grabe kang Biramax yun. Daghan na yung kayo, gay. Ay, basta lagi. Tistingin lang ninyo kausa. Daig na rin kung yung bakakon. Basta ako lang yun sulti. Mag-Biramax galing mo. Sigurado nga dili mo hubog. Ha? Kitistingan yun. Nagi one time nga nakainom ko hard din na hubog. Tapos pag tumar na ko, mo ipik. Oy, kay murag anam ginang tambal basta grabe alcohol sa mong lawas. Bro, di gina mo ipik. So, kailangan medyo dili yung kahubog. Tapos, number 2, mas may itong di kay ka busog. Kay busog kay ka, lisudsad. Kay herbal maguning ato Kaning herbal manggod, mas may gitong murag empty imong stomach, di kay ka busog. Or after sa imong panihapon, at least an hour, ba? Para mo absorb siya, kay herbal man siya, mo nang din siya mo effect. Ta kung gusto ka nga dali ra kayo at tulakan nimo siya, ayaw bugnaw tubig. Kung kung coffee nga Biramax, pwede sad nga ininit tubig or tsaa, kanang init ba? Or lukewarm na lang para mas dali siya ma-dissolve. Basta lagi, tanan yun nakatesting aning Biramax capsule na to mga gala. O dili ka magpalpitate kay all natural herbal man eh. Tapos ikaduha pag yun, dili pag yun ni siya ingon, ang sagol na to, tongkat ali, horny goatweed, na po yung mga panax ginseng. Gibutangan na to ginseng, kay nga naman, di ni siya ingon nga pampagahi ra ni tanan. Kay nagbutan tag ginseng, kay naggadugang po ni siya og kusog. Pawala sa kakapoy. Ha? Sama to akong niaging simana sa akong mga bossing nga taga BJMP. O, di ba? Muuli sa asawa, kay every weekend ra. O, tanawa? Ang style manggod kay kapoy sa trabaho. Pag uli sa asawa, kasagara, kapoy, ang asawa, talag sarang galing muuli ang bana, gusto po nga magkurambos. Ang resulta, kay ni uli man, gikapoy, sige na pong katulog ang bana. Mo, binay kasagara may tabo. O nang magbitbit mo Biramax. Pang manguli mo siyang asawa, palit mo Biramax, Bira to the max. Kay para pag uli ninyo diha, di na mo dudahan mo. Nang dudahan mo sa inyong mga asawa kay naunsa naman mo Pag ninyo di rin, mo, luya mong permit, tulog naman mo. So gwapo, kompletos Ricardos ng Biramax na to. Pampagahi, napagyoy pampabalik sa kusog, pampawala sa stress, pampaligon sa imong muscles. Di ka magpalpitate kani, kay actually mas maayo galing ni siya sa heart. Kay pampaluag sa mga kaugatan. Ang Biramax capsule, available ni siya sa radio station nga inyong gipaminawan kayon. Karon, kaning radyo nga gipaminawan karon. O anak mo dia palit mo Biramax. Or sa mga suki ninyo nga mga tindahan da dool sa inyo ha. Ha, pohon ako isulti ang mga outlet ha. Nangayo pa ko sa mga outlet kung asa ni siya mapalit dia sa inyong lugar. Oga, kung gusto ninyo, i-PM po ko ninyo. I-PM ko ninyo sa Bitok-Bitok University sa akong Facebook channel. Or pwede po mo mag-order sa Shopee. O, i-search lang ninyo ang Biramax. Okay? Biramax. Bira to the max. Hanggang sa dulo ng mundo, hanggang maubos ang ubo, hanggang mapulong ang luha. I love you, Rodel. Baguhan man ko
I love you ba? Samok na, dili mag I love you to. Dili I love you to. I love you more. Samang. Lahi ra gyud basta hiling magdagandagan oy kay hangin nun kaayo. In fairness, niabot tag 3 ka rounds. Grabe. Pero tinod yun imong gingon nga 3 na day imong anak. Oo. Sorry kung karon pa ko nagsulti ha. Basi manggug di na ka mo reply nako oy. Tinuod, 3 ang among anak sa akong bana. Bro di ko mo to nga 3. Ha? Ngano man? Guot pa man lagi gyapon. Wa man lagi hungaw. Basta na may anak, di ba medyo hungaw naman ka to kay grabe ba eh? Wa gihungaw. Alang kay CS manggug ko si Sarian. O si Sarian de ka? Akong mama kay Vilman yan. Ha, joker kay ka oy. Ha. Basig mausab na imong tinanawan ka nako. Kay makaingon ka nga 3 na ang akong anak. Ulo oy. Ang ano man day. Mas maynon ni kay buy 1 take 3. Basin siguro mga sunod bulan or basin 2 months, basin mo na po sila diri sa Pilipinas. Excited na ko para ipela ilahang bagong amahan. Kadyo lang. Tok-arm sa tambarag. Pas-pas maging mga pangitabo, mga gala. Nganoy, di ka gusto magpakaamahan? Wa may problema. Pero wapakita ka mapaila-ila sa akong mga ginikanan na. Mula na makilala ka, aking mahal, di ako magpalagay sa kakaisip ko sa'yo. Lagi na lang ikaw ang alaala ko, kahit nasaan ka man, larawan mo'y natatawa. Adi ay? Bas may demo ni Rodel. O ma. Classmate yun mi tita. Kauban may perminti sa una pero di kay mi close kay sa una tambok be kay ni sa tita. Mao gyud. May galing karon kay naniwang na. Samot pagyud ka gwapo. Sas ganahan na na sa inong gwapo. Bisag dili. Samo kay ka ma. Suportahin lang gug ko ma. Mau galing. Ma. Magpakasal na day mi ma. Ay, kadyat lang. Nagpailaila pa lang galing ka ganina nga na kay bagong uyab. Takaro magpakasal na dayon. Ay, kadyat lang. Nagpaspas ba kayo mga pangitabo? Sus mo eh. So metulangayan ani mga nanamta saktong edad ma. Kablobe ka sa lapas sa metag kalendaryo ma. Tag gusto magkakag-apo ma. Ay, sa bagay. Doger ako sig pangayuan ni niya dahi nga tingal ko ang mag-usay ka ng uyab gud. Nakaroon magpakasal sa nagusto bagyo ko apo dahi. Na, timing ma. Kay may ni siya maganay tulo ka anak daan ma. So, nana kay apo diritso ma. Ay, o si, nay anak daan. Oo, tita. Na ako'y tulo ka anak daan. Baka sultiin na Rodel nga. Actually, minyo ko dito sa States pero nag-divorce na mi. Og nami tulo ka anak. Di ay? Kadyat lang. Rodel, mag-istorya sa ta. Rodel, ano man ma? Di ingon makursi mo nga mga ikog apo. Pero kanang apo nga gikang gyud sa imo na usam din nimong gibitbit nga babae nga usan ni buy 1 take 3. Ma, siya kay iya man ang mga kagahapon pero divorce naman sila. Ay nga naman nag-divorce.
Desperado na gyud kay ka, di ka ng babae gyud nga nanay anak daan, nanay kabilinggan. Unya, o siya makakasigurado nga ni sila magbalikan na yung bana. Or basi ko niya big, na mga relatives sa mga bana na, unya ikaw may pahimungtan. Uy, kadelikado na daw. Sus, may, ano kira na ma? Okay raman na ma, sabi problema anak good. Ay, siguro ko, o siya nalang isulti sa atong mga relatives. Nga o siya ka na desperado na gyud ka tungod kay wa kay lain makita nga ba di gyud kas babae nga nanay anak mga nay anak daan. Ay na siya. Ay dili ko ganahan eh. Di ko ganahan. Di ko gusto. Di ko ganahan na ani nga klase nga bay. Pasaylo ako do. Pero di ko ganahan. May siya pag moiyong ka nga in love ka. Dili ko gusto. Di ko ganahan ng babae. Pangitag babae dito nga kanang walay kabilinggan. Pangita dito babae nga kanang walay anak. Anong diha ka man sa nay anak? Di ko gusto. Di ko ganahan. Hanggang kailan ako maghihintay para mawala ng babalik sa'yo? Nasaan ka man? Brother Bernie, bitok-bitok! Dito nagkagali ang tanan sa diyang gipaila-ila na nako si Joanne sa akong mga ginikanan. I can still remember yesterday, Di gyud ganahan si mama. love in a special way. Istoryahan niya diretso si Joanne. Made me feel low, Katong adlaw ay ang giignan nga dili siya ganahan nga siya mo'y ako mapakaslan. but now I feel lost, don't know what to do. Kaya di siya ganahan anang babae nga naay kabilinggan. I think of you, holding back the tears I'm Pero na ko sa saktong edad. on my mind. Mupili na ko sa akong angay gusto ug akong kalipay. Pandi sa ko gusto nga masakitan ang akong ginikanan. And I Unsaon ko man eh. got to face tomorrow night. Tabangi ko, Brother Bernie. But baby, before I let you go, I want to say I Rodel! love you. Rodel. Kabalo ka, Rodel. Anirang buhat na. Tama ka na nakasasaktong edad. Maglapas naman ka sa kalendaryo. Kanay mo mga ginikanan, bisa kung saan nila, wala nang sila mabuhat kaya imo man ang kinabuhi. You can decide on your own, imo man ang kinabuhi. Ang ako lang ma-advise nimo ay sa mo pakasal diretso. To say Ipahinahinay sabay, pinahinay. Ang imo lang sang unang mission or achievement or sa imong objective by term na. Nga ma-okay sa imong mama o si Joanne. Kada bang inilhanay sa sila ba? wish that it Normal man guna, labi na sa atong mga ginikanan, labi na sa mga katiguangan, medyo when you so do di para karon na may mga modern karon pero kasagara gyud yung ginikanan unsa man na oy naman ay kabilinggan anong di mang anak gyud na. Kaya syempre ikaw ginikanan, gusto mo sa gyud nimo nga imong anak mo padulong gyud didto sa sakto nga partner nga walay kabilinggan. Ana ba? Mo maginay gusto biski ikaw Rodel. Pohon sa imong mga anak as much as possible imong gusto nga ma-partner o mapadulungan sa imong anak is kana yung walay sabit ana ba? Sakto gyud. me standing up. Pero kani Rodel, sa ko panggingon na nakasaktong edad, makadecide naman ka. Ayaw sa pakasal, ayaw sa dali-dali di man ni contest. Face tomorrow. Ipadayon yung relasyon, isiguro sa nga si Joanne og imong mama magkauyon. Magsige mo outing, magsige ipabisita sa sabalay, ana hinay-hinay ra man na. Antod sa makita sa imong mama nga okay man day si Joanne, buotan man day siya, ana I sos promise. Walang matigas na tinapay sa mainit na kape. It's true. Eventually maganahan ra gyapon na imong mama kan Joanne. Ipakita lang gyud si Joanne nga mamo ni siya, ana ba? My heart Sa na lang yung mga misconception manggod nga basta kay nanam na ikuan anak ana ba. Normal gyud na nga mga reaction labi na sa mga ginikanan. I want So ayaw sa pagpakasal, laylo la sa relax lang di ni contest. Importante nagminahalay mo, ha? love Tapos ipaila-ila sa si Joanne og maayos imong ginikanan sa inyong relatives, sige mo uban og mga family gatherings ana din man nila mailhan, ana. Kumuuli yang anak, ipaila ilang anak, ana lang. I know so Ta ang anak ra ba kay gikan sa stage sigurado lang makasugakod mo sa inyong English, ha? Basig sunggo mo tanan. Kaya
Daghang salamat sa iyong panguban-uban. Overtime na ko. Ingat mo tanan. Ay kalimte mo palit. Og testingin ang Ashigo Plus Herbal Capsule og Ashigo Plus Herbal Coffee og ang Biramax Capsule og Biramax Coffee. Available sa inyong mga suking tindahan, parmasya og sa radio station na inyong ipaminawan. Ingat mo tanan. I love you. Bye! You'll be forever.